Hala ko no be, atong suwayan og kastigo ning pangutana ni Ronnie Alcala. Shout out diha kay Ronnie Alcala. Atong basahon ni ijang pangutana be. Soy, naaunta ko pangutana soy ba? Ngano man nang stop ang pagbasa nga o man unta na soy? Palihog kog tubag soy be. Shout out di ay sa Tagadigo City, Mindanao soy. Uy, sa tanan nga mga taga-Digos diha nga naglantaw sa tuang way hinundan nga mga pasiaw, shout out sa inyo ang tanan diha. Soy, paminaw kay hawak ang tubagon na ni mo ang pangutana soy ha. Naklaro na pud na ho soy nga wa jud kahindong atong eskwelahan. Kay mano, wa man ka maswito ina. Abi nimo soy, ngad og hindong ka atong eskwelahan, gitug-an nga to soy, gituglo nga to nga ang o a ang pagbasa. Sama ine, nahibong ka no, stop. Bisag kay ngano mo'y lang gitug-an ngadto. Butang pud soy nga mo'y gikahiubsan na mo mga bulanon. Unja daghan sa mo mga bulanon soy hingonda nga eskwela. Kay mano, kisa may demonda nga nang ilad-ilaron ta na mga maestra. Sa may pagtuon nila na mo mga bulanon, palahobog. Kay mano soy, kung a anang pagbasa anang o, mahog na soy nga ang buhol agamo nilang bahal kaysa may musugot ana. 네가 나를 너무 졸라 한번만 나달라 너무 졸라 키지는 않았지만 네가 너무 착해 보여 그냥 몇 번만